Hi, hello. Kumusta ka mo? Yan sa mga nagan si Kangin, Antifon Morales, and then my partner sa Manako Diri, si Juan Ditayad. Kumusta ka mo tanan? Nga paminaw karon tibok Bisayan ug Mindanao. Asap gud ha. Always say a prayer mo na importante ang atong pagpanalangin. Una stand sa atong labaw magagahom. Thank you kay Lord sa magyatag ka namong grasya. Thank you, Lord. Okay. Ang so tampo ko na tawagan ng pagtigan. Pinadakan sa usak ka babae nga napatago lang sa nga Nova. Kani gibawtan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay so na nga atong sender si Nova. Kini akong problema bahin ni sa among silingan nga akong gikabangi. Suod mi ini kani adto pero karon gamay na lang si Piat apiti. Pero aray niyo yung matuhog ang akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Kinsa siya! Nganong nagluib ka! Kinsa siyang gimahal mong labaw pa kanako! Oy, Mari! Unsay ana kaniya! Ay, nagkanta-kanta man. Mari Merlin! Asa ko kakasiksi ko di mo, oy! Banong kag pagwapahay, Mari? Aw, kunain mo sukol. Ano? Wow, ha? Palaban gidi ay ka, ha? Kuyog na, Mari. Asa man, Mari? Sa ilang Bridget, nangibitar man ko kay birthday man niya. Ay, di lang ko Mari, uy. Ay, kuyog lang ko ta. Sige na. Ay, di lang lagi ko Mari, uy. Kay, wa pa masan si pare ni mo din, makasapano niya ko ato kung moabot to niya, wa ko dinisbay, kung mahibaw to nilakaw ko. Nala, sige. Uy, ikaw good. Sige rin sa kumari ha. Babu. Sige. Kalain, mangisnab man dayon kung balibaran. Ilarang bata sana ni Bayhana. Di man ni siya pabalibad. Bahala sa to siya, uy. Ay, sa guniday. Wa juga kalimpyo ining lababo. Gawa gud ani gud. Ay, wa ko makalugar dong, uy. Kay naamang ko laing gibuhat. Unsam day ka? Ay, nang limpyo sa gawas. Hibaw ka na, daghan kayong marites sa gawas. Makita na tong tugkaran diyang hugaw kaayo, ipanabi dayon ta. Ay, kinsa ba nang marites imong ingon ba? Ay, kanago itong mga silingan, good. Pila raman sa guna sila niya atong mga mapili, good. Kasagaran diya, mga marites, kay nastanan. Mao nga ikaw ba? Ayo na gyud pag standby das gawas ha. Di mahimo sa dungoy. Naunsa man sad ka. Alimuot kay dinhi sud. Ilabi na udtong tutok. Sus ambot lagi porting alimuot ta. Mura tagi sud sa oven. Mong anak sa kuda sa tuntukaran. Kay okay raman, hangin man. Di ba sa kumuadto sa tong mga silingan, di man sa kumanumbay. Basta-basta ha, ayaw gyud apil na ilang pagka-marites ha. Marites kay basig kita kag away diha paita. Ngano gud taong awayon man ko nila. Aw kun awayon amo sukol sa dabagin ko. Ay na lang pangitag samok. Unsa man kaluto na ka diha? Nakaluto na kog kanon, sudan na lang. Abi na kog magdaal sa kag sudan ron. Na, kapit da. Kay nanira ako suki. Wa maninda. Nya, unsa may aton sudanon ini ron? Pagpalit lang itong lutong daan. Yads, unsa sudan yads? Pili lang yan. Naidagan niya. Ang sa may mong gusto, katong pampagana. Lain lamay lang siya diha. Kadto lang linatan oy, linatan. Pila man mo yan? Duha lang kahiwa nya apili lang sa halang-halang. Okay, yan. Okay. Derivative si Juan ay. Si Pilar. Nya? Kato ba Juan? May kuyog mo siyang batanon? Ha? Batanon ra ba? Niabi ni mo yan. Magkakagnaw. Bisag na kang tao, magsigig ako siyang uyab, batanon. Mao ba? Oh, grabe lang kayo yan, soy. Uy, ang sudan ako eh, gigutom na to akong paris sa'yo. Taksin na, taksin na ko diha. Kini, tinuod-tuod, naway na palaba ang imbra. Ha? Nanabi, there is Merlo. Merlo naman, Merlin. Ikaw ko, no? Ang imo ko nung bra, way na palaba. Hilas ko niya. Basi nang iyarang panty mo yung may laba-laba, no? Maganda pa iligo-ligo siya? Tinuod ka na? Tinuod ka marinilit na sa maligo? Di man ang maligo. Kay hilanta na siya og dili ininit tubig ang ikaligo. Nya kay pulan man mag-init og tubig, mo nang di na lang maligo. Wa ka kabantay sa liog anak, baga na kag tagip-tip. Doon siya! Alam no, kandingon ay na siya. Mo lang. Sige, ay ari na ko ay. May na magtiwas og chika ha. Ay, balik ka riyan, ha? Ilista sa Riyaza. Okay.
Dugaya gud nimo. Abi na ko ugma pa kabalik. Oh, grabe sa ng ugma, oy. Nya ano, dugay mo gabi. Ay, unsao, nagtabi pa man mi atong bayot. Kisa bayuta, Si Dory, good. Kana ba na malagi og sudan sa pikas iskina ba? si During. Di man na siya patawag og Doring. Dory na siya, Dory. Ay mao din na dugay ka kay nagtabi ni kaniya unsa nang maritis na ka. Dong! Recorded by X Thunder Gaming. Oy, ano ba, ha? Di na ko gusto nga ito ka pa, palitan ito ka ng bayota, ha? Nga naman, Dong. Tungkol kay matakda ka sa pagkamaritis ng bayota. Haloy, di manggod. Ay, alam, pag rason di ano ba, ha? Basta miingon di ko nga di na ka, kasabot ka. Ay, Hoy! o lagi! Kontra gid kaayo sa kumbana ang mga libakira, chismosa, o kanang bag-urong gitawag og mga marites kay lagi dili sa gustong samok. Maotto nga pagpangatog namo nagkaistoryahanay gud mi. Kining Dong, nganong suko gid kaayo kag mo istambay ko das gawas di ay. Da sa tong mga silingan ba? Kadi tayo, istoryahan taro ko ni Dahapit, ano? Paminis, kung may standby ka diha, kuya umapagan ka diha sa mga libak. Puros libakira itong silingan. Kay apel man ka sa ilang kurom. Mo nang di ko musugot nga mo apel ka sa standby diha. Haloy, mga amiga raman sada sila Ay, nako. amiga, lagi. Unya makakita nag-away, be. Wala pa ka nagdimog, amiga. Hibaw ba ka ng mga maritis di aron, ha? Lupig pa yung CCTV anak nila. Di man sa tingali tanan Dong, uy. Say, di tanan. Di bitaw. Ay, tanaw, unsay tabuan tong asawa sa kong kauban. Gikihan niya ang ilang silingan. Ha? Kay gilibak man siya. Gidaot man siya sa mga marites. Nga siya kuno pala utang kayo. Unya, paningil siya pa yung suko. Mutong suko kayo siya. Unya, unsay nitabo. Nagkinihay na. Naapiktuhan na ang iyang bana. Kaya di naman makatrabaho. Kay nagbantay naman siyang asawa. Kaya na-stress naman. Sige lang atake. Ha? Mga dili ko gusto nga kapares ka itong kauban ako, ha? Na, ako Dong, naglagot ka ni ko. Nga naman. Gidaot kong Merlin. Unsa? Na. Ni ani magod siya gahapon kay magpakuyog siya nako kay nako noy nang imbitar niya birthday. Unya kay wa man ka di wa ko musugot. Lisod man sag mo kuyog ko nga wa ko makapanangid nimo. Hala kalain na suko bitaw. Murag gisnaban man ko nya pinawik ka na bang walk out og kalit ba? Mutis rapido de. Unya. Unya ganina pagpait ako og sudan didto gisultian ko sa bayot nga nanabi ko no na si Merlin didto nga ako kuno wa ko no labalaba akong bra. Kahilas ka niya. Kasi magtanaw siyang kaugalingon nga wa siya kaligo. Nawa. Mo na. Una ning dungdan nga di ko gusto nga mag-standby ka sa atong masilingan kay makadungog kag dili mao. Kay bisag unsay panabi na nila. Tiya may hasta imong bra. Gipanabi nga wala balaba. Unya nahibaw man sa kan di na tinuod. O ni ba oy? Sa paglabas imong bra nga wa man kay bra. Wala. Di ko butuan na. Animal ganing bayhana eh. Awag magkita niya mi. Nay lang ana den unsa man kay lang pangitag samog lagi. Pasag din na tutul di man tinuod. Bisan pag tinuod na oy, makauuaw kay na, laliman kag ipanabi ka. Ay na sige na pasag din na unsa. Sige na katug na. Ngatog na ta. Excuse me, ma'am. Yes? Ikay asawang binok, no? Oh, kaila mo? Dili. Aw, nakituyo sa kumbana? Doon kayo nakungita niya. Ingna siya. Kay nga naman unta. Ingna ng bana ni mga dako kayo nagsa na ako. Ha? Sa? May nagsulti na ako nga iyang giring-iring ako asawa. Nindot noon ka ay, ha? Ano sa reaksyon, ha? Bida sa di mo. Kinsa ko tayo nagsulti ni mo, ana? Maunay tabi nga ako nasarap din sa gawa sa mo. Sir, ay pagturin ana sir. Uy, kay kana chismis ra na, mga marites ra naghimo ana, wa nay ka Huwag matuuran. yun sa nung pagsiguro ka din na tinood. Tungod kay ako nang bana sir. Kontra kay na niyang mga marites. Usa gyud na sa di gyud niya ganahan. Usa na gyud ka marites ang di gyud niya kontra. Ha? Kisa nga maritis, ha? Kanaras marites Albores. Ay, ikaw lingaw-lingaw, ha? Kulata ti Ruchi Baron, ha? Nakakata mo ko nito. Walang. Ay, kung lingaw-lingaw ang istorya-istorya, asa ba na mo? Wa pa mauli ito pas iyang trabaho. O sa trabaho? Duty na na siyang Domingo.
Bida, nagkuyog tingali tos kong asawa. Nilakaw sa itong kanahan. Kinanahan yun ng ila, ha? Bida, ina siya, ha? Nga di yun siya mapakita na ko kay oras nga makita na ko siya. Lubagon ko ang iyang liog. Patay akong bana. Aw, patay. Diyan na ka. Time pa ha, tinuod ba katong iyang gisulti ng iyang asawa kung ang akong bana nag-iring-iring? Pero pinagsulti man kuno niya. Kinsa ka ha? Duda sa katong tawhana da, murag nakailar ba ko adto? Taga dinhira to. O Yads, Ah, kuno pa lagi ka nagpakita din eh. oh Yads. Kining Yads, wa kay nabati nga chismis din hi. Ay, unsa man Yads, kung chismis lang na idaghan. Ha? Dito ko mahot nag-chismis ng lugar ay Yads. Wa, yun, di pili. Hasta kung ba na Yads, ilang gilibak no? Oo, oy. Unsa? Kung mao tinuod ginitong giingon adtong tao nga nangita sa kumbana. Ha? Kinsa man Yads? Taga diri ra gito dawhana. Iya ko nung asawa giiring-iring nga kumbana. Uy, kana karon pa di kakahibaw, ana. Sa ato pa tinuod gid Yads. Sinuod ay, ug ang nanabi ana, why lain ang imong best friend kani adto, si Merlin. Animal. Animal gid yung bayhana. Recorded by X Thunder Gaming. Ni ana mong saka akong dugo pagkahibaw na ako nga si Merlin ang nanabi. Unya sa walang damha timing kay nga nagpadung si Merlin. Unya, Marie, Yads! animal ay plastic yung kaayo. Karon lang ka abot gid mo diri sa tungod gid ako. Yangan sa kanang mandira sa kong kadiyot niya, ha? Nganong manira man kay Yads? Basta mga buwa pa rin ako, mga garapon dire. Sige lang Yads, kay basig malabay ko na nga to sa naong Merlin. Huwat lang. Uy, nagtigom sila ay. Uy, unsay balita, uy? Naibang kong balita, Yads, Marie? Klaruhon ta ni Maribe? Ha? Ang usa may klaro na to, Marie. Unsay gipanabi nimo bahin sa kumbana? Ha? Hibaw ka ba ha? Gipangita sa lalaki ang akong bana kay lagi ang iyang asawa giiring-iring sa kumbana. Marie, uy, wa man ko mag-ingon, anak, Marie. Siba! Kani adto ka pagida, mangunay gyud kanako. Kumari man unta ta, pero unsa man imong gibuhat? Imong gipanabi ang akong braway na balaba gani. Unya karon ha, ang ako na sa banang imong gilibak, imong gipanabi nga may gikairing-iring, hinungdan nga gipangita na siya sa bana sa babay nga matod pa iyang gikairing-iring. Ha! Pakita ni mo. Malang ka, Marie, uy. Sa pataka! Hoy Mari, unsa gani may tabos akong bana, ikaw gid akong pangitaon ha? Uy, ayaw lagi pagtuuan, Marie. Kaya di na tinuod. Kasi ba nisulti ni mo, anak? Ang bayo tay, Dory! Animal! Pataka ba lang nisulti? Asa ning animal? Awa na, nanirado na, wala din hi. Dili. Kinahanglan nga maghusay mi, ani. Hoy, Hoy! Gawas sa bayot! Dure! Animal kang bayuta ka? Ha? Imo na gabigisabog, ha? Gawas sa bayot! Gawas niya! kanang time pa sa Mari ha. Dili tinuod nga ikaw may nagpalakaw ng istoryaha di ay? Dili taon, Marioy. Bisag mamatay pa ng bayuta diha karon. Animal na siya? Ha? Muray kusog kay mo chismis diri? Gipanabi man gani ko anang animal nga ako kuno dako kuno kay ko utang sa tindahan. Kahilas, wa man gani ko magpalitan nga ni. Sa ato pa, si Dory di ay mo'y tinubdan aning tanan. Hoy, bayot! Dire! Gawas niya! Kay maghusay tang animal ka! Laro tatago ka ng bayuta ka na imong Bayot! animal ka! Bayot! Gawas! Tungod sa kalagot namo, amo gyung giguba ang tindahan sa bayot uy, kay wa man gyud mangabli. Unya hangtod nga naabot gyud mig barangay og suko kay nga akong bana kay nagpakauwaw lang kuno ko, kasab-an kog maayo. Gani, buot akong palayason sa akong bana pero wa ko mukihol uy. Muna akong problema, suko kay akong bana. Unsaon ko ni uy, unsa man og kamo ang pasultihon? Nova. Okay, ang
sender na to karong adlaw. Wa ko ba sa'yo, Ate Pres, si Inday Nova? Nova Nova, na. si Nova. Si Inday Nova, wala dito problema. Kinis Nova, mo na problema kayo, Ate Pres. Kay- Tungod lagi aning kining bayot nga si ang gadaga, si Bambina, sa tipaga na to bayot. Bayot ba na bambina? Iya rin din na, Ate Pres, si Kuaday Dori. Si Dori. Dori, Ate Pres. Okay. Kanas Dori, ang iyang taktik, ang iyang style ni Dori, Ate Pres, pataka lang panabi ba? Kanang Oo. panabi niya, ang iyang Taka lang. panabi, isulti sa dito sa iyang gitabian ka kuhan, anak. Murag sa bungo niya ang tao. Mauning nga, kumpari ni Nova, mauning nagkaaway taon sila, Ate Pres, tungod ning mga panabing nobi. Ay, nobi. Dori. Doremi. Manubi mong ginanak ko. Gimingaw kong nobi taon eh. Unya, si Dori mo, grabe kayo manabi, Ate Pres, dauto niya ang pikas. Iya sa dauto na pikas. Iya sa bungon. mao ba? Mauna iyang taktika ni aning giganlan og Dori. Bara nag-abot sila Kapitan Ate Pres, nag-away-away sila dito. Nauwaw taon ng bana ni Nova nga inaana nga tungod sa away-away nga gipanabi ni Dori mao nang nauwaw taon iyang bana gipalayas or palayasod siya sa ilang bay si Nova. Kay tungod lang atong istorya ba nga Isa din ang bay, ilang? iyang sa ilaha sa iya bana pod. Kay tungod mo na ng istorya Ate Pres nga giingnan ko siya sa bana ilang sakit kuan ina na. Di mo gid siya patuo. Iya mo gyud gikuan gyud komportase mo gyud niya si Dori. So nauwaw iya ba na mao nang gipalaya sa siya ba na taon. Mao ni problema ron niya. Ni problema ni? Nova nga gipalaya sa siya. Kisa di descender ani? Si Nova. Abi na ko Dori. Di si Dori kitong bayot. Ang bayot di ay ni. Bayot Nga, mo, tabian. Tabian. Mao na si Nova mo atong Nga sinder. taon, sino ba gipapahawa sa iyang bana? Kay naglagot man niyang bana kay gisakyan man niya sa Dori. Mm. Mao niya ang problema unsaon taon niya ani Ate Pres nga gipapalayas man siya taon siya bana taon. Mao ni nga dako kay siya problema kay unsaon ano lang ani niya may nanaron nga magbuwag sila bana tugol lang ani Dori. Akadi sus Dori ang nga ni padakop sa Ate Pres. Kana mo na angay kwanon aron mutagab ng bayuta na. Kay naapas Bambina diri ron Ate Pres ato ta ni pabasahan Ni unsaon. Bambina. Ano saan? na Bambina? Murag wa pa kaabot? Na wapa kay nibasa Wa pa? pa man siya didto. Diin. Ni basa man siya sa unang unang basahon. Di ay. Sa ato ang ambot asa na ron wa pa man taon man wa pa maabot si Bambina. Si Ate Jinjin lay ato patabagon sa Bible. Kay mayo kay Victor mi si Jinjin. Sa siya? Mabasa din siya di siya utabag. Ayaw na lang pa. Kasi ito ba na ni Nova? No, si pangalan to yung banan kalibot ko. Ayaw lang pa kung ano ba. Uy, ayaw na lang. Pasag nila. Ayaw lakaw. Ayaw lakaw. Ay, lakaw, no ba? Ay, Ina lang sorry lang yung kayo bana. dong, ha, inana. Di na nako bato sa Ina yung sakitan lang ko bana, taon ha? dong, nga ginana. Oh, sorry. Gisabong niya sa kong kumari nga, siya rin gabot buhat aning tanan. Mao. Silo alam ko dong, di na ko ba usab dong, inaan lang yung bana, no ba? Ngayon lang pasaylo. Ngay pasaylo. Likayin na lang ng mga inana nga mga tabi. Correct. Kanang bayot nga gusto kayong mo tumutumo tabi. Na, dyan no? Kagi na, Ate Pres, bisag asa ka, dapita, Ate Pres. Gusto mo tumutumo tabi niya, punan, kuhaan, ano ba? Ang kargado Diba? ko ba yun, Ate Pres, punan yun. Ang tabi nga kuwangan, punan yun. Palamian dyan nila. Palamian, may kayo mdahag palami. Porbida. So, ada lang, hindi, no ba? Ngayon lang pasaylo sa imong bana. Di na ka mo mutubay ang mga bayot nga mo Bayot ng mga inana. takag tabi. Bisan tayo mga babae, Ate Pres. Naapod. Kana ba? Bisang galing lalaki. Maminaw ka ba nga ikaw nahibaw ka sa iyang kitabi unya maminaw ka nga di man mauoy pataka man di siya Lagi. no unan man di mao Narbay tabi nga unya masakpa na og kuan di mo angkon. dili mo angkon. Di bisag unsaon pa, probida. Nahala sige, Ano na ba? lang, ano ba? Likay na lang anang mga tabi-tabi diha, unsa pa na diha. Ato lang nang likayan unya pangayon lang pa sa ilo, matod pag Ate Pres, pangayon lang pa sa ilo yung bana. Kay para sa taon mag-uli mong duha, di na kanya palayason. So salamat kay Ninuwa sa imong pagpadangat ing atong tulumanon. Kun ako ang Paso Tihon.